Human sa usa ka buwan nga pagka-stranded dito sa Manila, nakabalik na gyud dinhi sa Sugbo ang 220 ka mga seafarers. Apan gipaubos gihapon sila sa 14-day quarantine sa dili pa hingpit papaulion sa ilang mga Pinoyanan. Ano ang report? Midunggo ganang kadlawon ang barko sa pantalan sa Sugbo nga gisakyan sa mga repatriated seafarers. Adunay 328 ka mga pasahero ang Mercy Voyage, lakip ang 220 ka mga taga-Sugbo. Gipaubos sila sa proseso, apil na ang pagsusi kanila sa mga medical frontliners. Apil kanila si Luis Gutubat gikan sa Miami, Florida nga miabot sa Manila ni adto pang Abril 3. Lagi another na po. So, all the way mo. We have to follow the rules. Para sa bayan. Para tanari. Gidama si seafarers sa facility aron mapaubos sa 14-day quarantine bisan kung nag-quarantine na sila didto sa kauluhan. Samtang higpit nga gipabantayan ni Governor Gwen Garcia aron motuman ang mga seafarers sa quarantine period. Sulod ni ining 14 dias atong sutaon kung asa ni sila muuli pohon kung diin nga mga lungsod o dakbayan sa probinsya sa Sugbo kung galing aduna may taga-probinsya. Kay aron ato masulti andaan ang mayor aron mapangandaman ang ilang pag-abot dito. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.